lesson 3, the last lesson of this module, and also pinakataas. So equal na murag lesson 1 plus lesson 2 karera kata sa lesson 3. Okay, let's proceed. Lesson 3, the requirements analysis and design. So the objectives of this lesson is for you to apply requirements analysis and design methods on a selected project, and then for you to be able to develop screen designs, flow charts, and other diagrams using diagramming and modeling tools. Okay, so let us first look into diagramming methods, different diagramming methods. So we have flow charts, data flow diagram or the DFD, the entity relationship diagram or the ERD, the state transition diagram, and the unified modeling language or the UML. So first, you have the flow chart. So na-discuss naman sa inyo ha. Kay I think way back sa inyong third year nga kuan siguro sa capstone, I think basta I'm sure na na-discuss na ni sa inyo ha kani siya nga kuan mga diagramming, mga diagrams na-discuss na ni siya sa inyo kay nag-develop na gud mo capstone. Pang refresh lang, so flowchart is one of the most typical diagramming methods to use to analyze logical structures. So kabalo naman mo aning sa kananing kanang flowchart, pero para mas masabtan ninyo, ang purpose ng flowchart is para makita ang overview sa inyong project na ginabuhat sa software nga inyong ginabuhat from start to finish. So makita diri kung unsa mga asa unsay dagan, I mean kanang asa magdagandagan ang user or ang data. So na diri mga conditions, mga processes, mga input outputs, nga na. So makita nimo diri from start sa sugod, makita nga maabot ang patient ana. Nakita sa example, patient arrives. So mo na siya. Next would be na-registered na ba ang patient? If na-registered na, then asa man unsay next nga process? So available nurse. So na ba available nga nurse? So if naa, then record so nga na siya mga conditions. So tanan nga mahitabo sa imong system sa sulod sa imong, I mean sa imong project, is dapat naka-declare diri or naka-kuan diri, nakabutang diri nga chart tanan nga possibility nga mahitabo sa imong project. So dapat naa diri na siya tanan, so para makita ang overview sa process or sa logical structure sa imong project. Okay, so these are the flowchart symbols gamit sa atong flowcharting. So kani mga symbols nga na diri is dili na siya for the chart, na siya mga meaning kung unsa na siya nga kuan draa kanang gipangbutang draa symbol. So we have the kini murag rectangular nga curved ang kuan edges or curve ang vertices niya. So this means nga mo na siyang start ug end sa imong flowchart, sa imong kuan, sa imong project, sa imong logical representation. So oval, man siya nag-represent sa start ug end point. So muna siya dira sa taas start, din sa ubos end dapat na siya, dili na start na mali lang. So end na siya, start and end. Okay, so muna siyang purpose sa oval nga symbol. So dili ka pwede mo gamit og oval dira sa tunga kay walay start end dira sa tunga, kaya ang start nadyo na sa sugod, ang end nadyo na sa iwit. Okay, so next is the arrow symbol, so or a line na nag-represent og connector sa mga relationship sa mga shapes, sa unsang klase nga shapes. So makita nyo dira mga arrows so mo na siya ang kanang kuan nga naga-point sa mga diri ka padulong. Okay, diri ang next, it's either bisag unsa pa na siya, either muliko ba na siya or mobalhin sa line kuan sa right ba or sa left or sa true or false ana, basta mo nay magkuan si mga dara ang next nga kuan, next nga logical, next nga logic structure. Okay, and then another is the parallelogram. So this is the input output na nagre-represent sa input ug output. So makita ninyo walay parallelogram dira. Okay, so walay input output. Example ani is kanang for example sa cashiering nga kuan nga flowchart do kuno. The start is moabot ang kuan customer, and then ang iyang gipalit. So pagabot na siyang gipalit, i-input sa cashier ang kuan ang prices. So mo to siya ang input, i-input sa cashier ang prices, and then i-process sa mga system, and then i-output ang katong total nga cost. So mo to siya ang gamiton.
sa input katong pag-input o katong pag-process dili na to mao sa process lahi naman nga symbol. Pag-output parallelogram na pod. So sa process is ang rectangle mo ang gamit ang rectangle. So naadri tanan is rectangle. Ang naadri nga shape is rectangle, diamond ug kuan man oval. So makita nyo dira rectangle process na siya. So meaning wala input output process lang kanang kumbaga unsay buhaton kanang sa ay unsay ginabuhat during ana nga kuan nga part sa logical structure. So maabot ang patient, so process na siya. Mag-register og patient, process na siya. Waiting for mag-wait kana siya. Tanan process gamiton nimo is rectangle. Okay, so ay mo ka confuse sa input and output basta as long as na input mo sulod sa imong kuan sa imong logical structure ang gamiton nimo sa parallelogram. Pag na output parallelogram, pag process pag wala input and output you need to use a rectangle. And then last is the decision, which is the diamond. So pasabotan ni decision meaning na yes or no. So dire makita ninyo registered patient. So decision kung na-register ba ang patient or wala. So if na-register na yes, so dito siya mo-add sa available nurse. Kung wala siya na-register, so i-register siya, i-register sa ang patient. Okay? If na-register na, balik na po siya sa condition. Na-register na patient, since na-register naman siya kanina, so mo yes na dyan na siya. Mo proceed siya sa available nurse. So ang available nurse is another decision. So kung naabay available nurse, kung wala, TNI process ka maghulat siya if nanay ma-available nga nurse. So balik na po siya dito. Nanabay available nga nurse. Mura lang gud siya kanang kuan kanang real world nga kuan kanang nadili si pangutana nga tawo nga nanay available nga nurse. Wala, so maghulat na siya. Mangutana na pod nanabay available nga nurse if naa, and then dito na nato magsugod ang transaction. So mo na siya purpose sa decision. Okay, mo na siya nga kuan imong gamiton nga shape para mag-represent og decision. So overall, mo na siya mong panggamiton ng mga symbols para makabuo ka og kaning flowchart. Okay, mga relationships per shapes and also kaning sa makuan jud logical structure, tama nga logical structure sa imuhang project. Okay? So mo ni siya mga flowchart guidelines para makahimo ka og kanang tama nga flowchart. Kay na may makabuhat og flowchart pero mali. Mo siya gina-check. First is the shapes, lines and text within a flowchart diagram should be consistent. So if unsa man tong kuan sa shapes dapat kung unsay purpose sa shape mo jud ang gigamitan, and then colors dapat same, dili lahi kay di malibog. Kung ang gigamit nimo sa oval is red or green, so green pwede mo gamiton sa tanan oval. Kung unsa dapat parehas siya tanan. Kung unsay characteristic sa kuan rectangle mo po na imong igamiton sa lines, dapat consistent siya parehas tanan para dili siya libog, especially sa katong dinagko ng flowchart. Next is make sure that the flowchart fits on a single page and the text remains readable. So as much as possible ang imong flowchart dapat nara na siya sa isa ka page, di ba? I don't know sa inyong kung sige pabuhat kay Samoa if you'll be developing flowchart, dili gid siya naka-landscape dyan na siya kay dagko naman nga system. Ginapa-landscape na Samoa din, ginapakuan dyan nga ma-fit jud sa isa ka page bisan pag unsa nakadako. Okay, so kuan na siya, and then dapat mabasa gyapon siya. So mangita mo paraan nga mahimo na siya possible labi na sa katon mga dagko nga mga projects, dagko nga mga system. So dapat dili pwede nga imo nang putlon do na ay mga kuan nga na ay mga shapes nga pwede gamiton nga naga-illustrate og mo siya ang end niya sumpay murag kumbaga putol niya sumpay ana. So make sure nga kanang nadyo na siya sa single page jud, dili siya ingon na kanang ang uban kina sa next page bisag unsa pa na siya kadako. So pwede na siya i-landscape and then i-fit yun niya sa katong inyong papel. So ano siya, and then make sure nga dapat mabasa gyapon siya or ma-comprehend gyapon, masabtan gyapon ang inyong logical structure. And then lastly would be structuring a flow chart from left to right makes the information easier to read and comprehend. So common nga kuan dapat sa left jud magsugod and then the end sa right, kay di man ta pares Japanese nga sa right magsugod niya paubos, and then sa left so nga na siya lisod kina para sa tuwa ni nga na wala tagbasag mangga. So most kuan jud sa kanang most people is mas dali jud makasabot og left to right. Okay, and then siguro if i-try niyo right to left kasabaan mo sa inyong panel or sa inyong advisor. So let's just stick to structuring a flowchart nga left to right. Okay, so those are the guidelines in creating a flowchart diagram.
Okay, so next is we have the DFD, or the data flow diagram. So this is a type of diagram that visually represents or presents the business process nga nag-emphasize sa kuan through mga data flows. So kaganina sa kuan sa flowchart is logical structure man ni siya, tanan man ni tanan-tanan nga mga kuan bisag apil na mga unsay buhaton sa tao ana tanan-tanan yun sa overview gini siya. Sa DFD is ang kuan lang flow sa data. So data flows refer to the transfer of data sa isa ka source to another, and also apil ang pag-transform into information. So data lang yun siya dire nasa DFD. Okay? So here are the symbols ginagamit sa DFD. So sa process we have circle. Circle ang gamit. Kang external entity is square, meaning pag external entity mo ni siya ang kanang sa outside gani sa imong kuan sa imong software. For example, naka-inventory. So ang external entity ang inventory kay ang supplier. So mo na siya kisay mo supplier. So mo na siya ang imong external entity. Ang imong 50 ka kuan, for example 50 ka sabon mo na imong trabaho ay mo na imong business. So imong 50 ka sabon gikan sa imong supplier, 50 ka quantity padulong sa imong inventory. So mo na to ang masulod sa imong kuan system katong 50 ka kuan. So ang external entity dito is kato imong supplier. So mo na siya external entity. Next is the data source. Kung asay pang store mga data, kuan ni siya kanang rectangle nga nay murag ana dire square putol. Dili na siya ingon na rectangle niya putol. Na siya murag sumpay dire nga nakapatindog nga lahi color. Na white ang color mo nga na siya. And then lastly is the data flow. Same lang Japon sa kuan. Ang data flow is represented by arrows. Okay? So mo to siya ang kuan mga symbols in creating DFD diagrams, data flow diagram, data flow diagram. So the guidelines, first would be to identify major inputs and outputs in your system. So pinaka-importante jud tong mga major nga input and outputs. Importante jud na kato mga minor, pero mas kuan man jud mas need man ang major input ug output kay mo man toy mag-lead sa imong major nga process, major nga transaction. So dapat nagito siya dito identify jud nimo unsang mga major inputs and outputs. And the next I build a context diagram. So context, unsay context sa imong project or context sa imong software, so i-build nimo na siya una ang context. The next is expand the context diagram into a level 1 DFD. So sa level 1 DFD, dito makita tong mga kuan sa diagram nimo ang kato sa per transaction siya kay ginagmay nga kuan. And then fourth is expand sa level 2, and then fifth is confirm the accuracy of your final diagram. So how to confirm is imo ang ikuan subay-subayon ang kuan, subay-subayon nimo ang flow sa data nga nasa imo ang DFD. So if na kuan na dito tanan, so ma-check mo nimo dito nga accurate jud siya, tama jud siya sa imuhang kuan sa nasa imuhang software or ang gusto nimo mahitabo sa imong software sa imong project. So that's the time nga okay na imong DFD. It represents the data flow diagram of your software system. Okay, don't worry sa module na yung mga example images dito. Extracted lang maning nasa slideshow presentation. Okay? And then next we have the ERD or the entity relationship diagram. So this is a type of diagram na nag-represent og data model sa organization. So data model or components or known as entities, okay, connected siya sa connected to each other by relationship, depende sa relationship na nag-express sa dependencies and requirements. So an entity is composed of the following three elements. So ang ERD is composed of three elements. So ang ERD is na siya entity, na siya attribute, and then na siya relationship. So mostly ang ERD is used to represent sa kanang database, sa inyong database, relationship sa mga data, relationship sa mga components, sa mga models, that those are called models. So relationship nila. So mo nang kon siya sa database. Okay? So here are the symbols of an ERD. So if na siya relationship nga 0 to 1, 1 to 1, 0 to many, many to 1, na mga vice versa lang, 0 to 1, 0 to many,
1 to many, many to 1, ana balik-baliktad lang. So if 0 or 1, an optional relationship, so inga na siya. Meaning kani siya nga symbol, meaning kuan siya kaning pwede siya 0 or pwede na isa. Okay, pero dili siya pwede daghan. So kani siya nga kuan diri entity, kani entity ang term ni should be ay kanang dapat ay pwede siya nga walay makuan sa iya nga data, mostly data man ang na-country. Pwede walay data mapasa sa iya or pwede pud naa pero isa lang kabuok. So bawal daghan. So kani siya nga relationship mo ni ang gina-represent. And then next is 1. 1 is kaning isa lang. Kaning isa lang siya. Ang isa lang jud siya ang mga kuandria. Ang kalahian ning 1 and 1 only is ang kanang gikuanan kanang dapat isa lang ang mapasa diri and also kanang sayang gigikanan pud is isa lang dapat ang iyang kanang ipasa nga data sa kaning entity. So ang kalian aning kaning 1 is kumbaga naa siya dapat kanang 1 daan kanang 1 jud siya imrag embedded kumbaga. So ang kaning 0 or many an optional relationship gihapon. So pwede siya 0, pwede siya daghan. Kaganina 0 or 1 pwede siya 0, pwede siya wala, pwede siya naa pero isa lang. Kani kay pwede siya wala and pwede pud siya naa. So bisag pila. So si 0 or many kay si 0 or 1 is considered also a 0 or many. Kay kani siya pwede man nga isa, kani pwede nga isa. Pero kani pwede duha, kani dili ni siya pwede duha. So ang kalahian nila is kani kay pwede wala, pwede naa bisag sa kadaghan. Kani kay pwede wala, pwede naa pero isa lang jud kapok. Okay, and then we have 1 or many. So naa jud siya dapat, bawal siya wala. So bawal siya null. Okay, naa jud siya dapat isa or daghan. So pwede na siya isa or pwede daghan basta naa jud siya. And then kani kay dapat daghan jud siya, bawal siya isa. So dapat either duha or pataas. So dili pwede isa. Many lang ni siya. Okay, so those are symbols. Kuan ni siya ang kani siya nga annotation na may lain nga mga annotation. So this is called a crow's foot annotation kani nga ning representation. So crow's foot na siya. The most common annotation nga ginagamit in representing relationships sa ERD. Okay? So here are the guidelines in creating ERD or the best practices sa pag-construct sa ERD. First is you need to identify the entities. So mo dyan na pinakauna kay mo man imong ipang-connect, ipang-relate. So unsa man imong ipang-relate kung walay entity, di ba? So first is the entities or the models or the tables kung sa database at tables. And then second is identifying relationship. Identify ang relationship. Kita niyo dito nga kani siya nga entity or kani nga table. Unsa may relationship ani sa lain nga table. So identify nimo. And then next is i-describe ang relationship. On what way man siya i-describe katong pag-connect, i-connect na siya with annotations depende sa annotation nga gigamit. So kaganina sa example is crow's foot. So kato siya if kato ang gamiton, so ingatoon siya pag-describe sa relationship kung 1 to many, many to 1, 0 to 1 ana depende sa relationship sa imong entity. Okay? And dili na siya magdepende sa imo kung unsa ang relationship nimong gusto. Magdepende na siya sa data sa sulod sa model or sulod sa entity. So magdepende na siya dito ang ilang relationship which is you need nimo masabtan jud ang flow. I mean need nimo masabtan ang flow sa data o kato siya nga particular nga data aron nga kabalo kaon sa relationship nila to each other. Okay? So next is to add attributes. So unsa man ni siya nga klase nga entity, ang sulod nga data ni unsa man ni siya. So you need to add those kana mga label kay para makabalo ka sa priority nila, prioritization, and then mga constraints pa. And then lastly, complete the diagram. So kanang murag imo na siyang kanang i-double check kung accurate ba siya. I-check nimo kung nagtanday-tanday ba na siya, bawal na siya magtanday-tanday. So mo na mo gamit atong murag mo jump ang ang arrow. So ana siya, you need to check everything and i-kuan nimo ang flow kung I mean ang relationship kung tama ba siya. And then if okay na, then that's it. That's how you create an entity relationship diagram. Okay? So next is we have the state transition diagram. So kani siya is mura ni siya kanina sa flowchart, di ba, kay tanan man to overview logical. Then sa DFD is mga data lang, mga data.
So kani siya sa state transition diagram kay kuan ni siya, kumbaga sa imong transaction is ang state niya, unsa na state niya, mostly gina-apply ni siya sa kanang na mga true or false or yes or no. So sa example diri makita man ninyo na okay, not okay. So 1-0 lang man na siya, true or false, yes or no. So state transition diagram is a type of diagram that represent how the state of an application changes relative to specific events. So example is sa kani, sa naay kanang personal identity number sa isa ka bank account. So mga nodes ang gamit or circles nga interconnected sa lines and arrows. So first is start sa kanang kuan, pag insert sa card, wait for pin niya and i-enter ang pin niya, mag wait for pin. And then if first try not okay, kana ni siyang kanang sa pag-lock gani, pag-lock sa kuan sa ATM. So first try, if not okay, proceed sa second try, not okay, proceed sa third try. Pag not okay, so muna siya kauno nimong card. So sa first try if ma-okay, then access account. So muna siyang state transition nga diagram mo siya, kanang iyang kuan jud gina represent is ang katong more on sa decision nga parts. Kung sa flowchart pa more on sa decision, kay kato sa DFD man kay kuan man to siya, mga data lang man to kani siya, kay sa state ni siya, yeah, yes or no, yes, yes or no, yes, hantod sa unsa tong mga conditions nga mo reflect once nga makuan siya, ma true or ma false. Okay, so muna siya ang purpose sa state transition diagram. I don't know if nag-apply mo nga, di man gud ni siya applicable sa tanan softwares, depende man pud gud sa tanan project, ay depende man gud sa type sa project. Okay, so here are the guidelines in creating a state transition diagram. First is to identify the initial state and the final terminating states. So identify nimong start ug end sa imong state transition diagram. So muna first nimong buhaton the start and the end. And the next is to identify the possible states in which object can exist. So kato mga kuan, mga decisions, kung sa flowchart pa mga decisions, identify nimo tanan mga possible nga kuan decisions within sa imong gi-identify ka ganina nga start ug end. So within ato nga coverage, so identify nimo unsa mga possible nga mga states nga na dito. And then last is label the events nga nagapa-trigger sa transition. So i-label nimo nga kaganina example is ang gi-label niya is kani mag-enter siya pin. So sa first try kani siya nga state. Kung dili siya okay, may nahitabo. So i-label nimo siya para masabtan nimo ang kuan sa state transition sa pag kuan niya pag change sa state sa isa ka node or sa isa ka decision. So tara nimo na para masabtan nimo, you need to label. So those are the guidelines in creating the state transition diagram. Okay, then next we have the UML. So the UML is defined as the Unified Modeling Language. So mostly ginagamit ni siya is sa kuan, sa kanang object oriented nga analysis, and I think ginagamit po ninyo sa inyong capstone. So ang goal sa UML is to standardize the various ways of representing a model or a process. So kaganina when we're saying representing a model, so muna na to is ERD, di ba? So entity relationship diagram. So ang kalahian is kanang kuan siya, kaning dili siya into kanang limited sa kanang kuan. Ang kato mong ERD kay sa kato specific nga mga models nga nasa imong project, kani man good is more on, even though nga wala siya nakakuan sa even though nga dili siya to specific nga model, as long as kanang na kuan siya naka-object, okay, kay ma-represent siya sa UML. Okay, so these are the guidelines in creating the unified model language, modeling language. First is you need to the name of the class diagram should be meaningful to describe the aspect of your system. So ang pangalan sa diagram, so it's very crucial ang naming. Actually during sa among pag-develop sa among capstone, ilis-ilis mi og name sa kuan jud sa diagram, kay may ngano madam nga dili dapat tinganan pa pangalan, nagito yung mga factors, ang mga verbs nga gigamit, linking verb nga na. So ana siya, it's very crucial ang name sa class diagram, kay kuan dapat kuan siya, naga-define or naga-describe sa aspect sa imuhang system. Second is each element and the relationship should be identified. Of course, kuan gud siya kaning it's a like a diagram gud siya naga-represent sa kuan sa data and process sa imong project or sa imong software. So you need to identify the relationship para makabalo ka sa kuan
sa maka mas dali nimo masabtan ang ilahang kanang relationship to each models nga imong gibutang. And then the third one would be responsibility of each class should be clearly identified. So kumbaga ang kanang kuan unsay process nga naa sa imong class or unsa ang ilahang kana pre-process nga buhaton para makuan mabuhat tong next nga process kung magay nga naman na siya. You need to identify those also para makabalo ka nga kani nga process mahitabo lang ni siya pag kani nga process is mohatag ani nga kuan. So mga processes man na siya more or less mga objects, so you need to identify those para masabtan nimo nga ang kani siya nga kuan ang mga uban processes kay naay kanang sa tawag ni na murag prerequisite nga process ana siya para mas dali masabtan. So dili man tanan pero at least masabtan nimo ba nga dira pa na siya ma-trigger or dira pa na siya mahitabo kung mahitabo na tong before sa iya. So you need to identify those kay dili man tanan ingana na may uban nga independent. So na independent so dapat ma-identify nimo each class. Then fourth would be for each class minimum number of properties should be specified and also unnecessary properties. This will make your diagram complicated. So sa kaganina during the identification pa lang sa tod na part dili sa each element na katong mag-represent og relationship na may bal-an man nimo na ang relationship through sa katong mga properties niya. So dapat ang properties nga imong gibutang is kuan jud siya kaning katong lang yung mga kanang pinaka important mga major nga mga properties. You need to kanang kuan maningkamot ka na dapat gamay kanang i-minimize lang mga number of properties nga nasa isa ka class. Nga naman kay kung nabutang na dito mga unnecessary mga properties mas lisod sabton imuhang kuan, mas lisod na siya sabton ang imuhang diagram. Nga naman daghan naman kag factors nga tanawon ana kana ay ngani din na siya do dili na gani siya kanang related japon siya pero dili na kay siya ingana ka dakog impact sa imong kuan class. So you need to remove those kato lang yung mga major nga maka-affect sa isa ka class. Okay, and then 5, then use notes whenever required to describe some aspect of the diagram, and then at the end of the drawing it should be understandable to the developer or decoder. So gamit ka og mga kuan labels or comments kung sa tong term pa comments. So notes ipang write down nimo para ma-describe ang isa ka diagram. So pasabot nga kani siya nga diagram kung lisod siya sabton within the UML lang nga mga properties. So butangan nimo siya og kanang kuan, butangan nimo siya og notes or comment kung sa kuan pa slideshow presentation butangan nimo comment. So kato siya nga class mo siya butangan nga kani nga class is for ani nga process explain nimo dito sa imong note or sa imong comment para nga inagbasa na sa developer sa coder masabtan niya nga mo din ni siyang flow or man ni siyang purpose sana siya. So dili man sa isa ka software development firm lahi man jud nang nagabuhat og mga kuan nga diagram lahi pa ng coder. So lahi-lahi na sila. Pero depende ra pud na sa imo kung one man team ka ikaw jud buhatan tanan and mas sa ingani nga part sa diri nga part mas nindot siya kung ikaw lang isa kay para dili mo lahi ba jud idea kada kuan lahi utok kada mo ang idea sa kada developer kada tao especially sa kana mga tig-docu lahi na sila lahi sa developer makaingon na developer nga ay kuan man kining mali man na imposible man na maingon ang kuan na dili uy mo man nindot o di ba magsumpaki ang inyong idea. So makaingon ta much better nga ikaw lang isa pagingani pero pag diragko na nga mga projects mo na to nga dili na siya kuan nga ikaw lang isa so dapat daghan na siya. So ma-solve man ang mga problems nga mga kuan ma-contradict ang mga ideas ma-solve man na siya through mga meetings mga agile nga meetings sana ma-solve na siya. So kato siya mogamit ka og notes if lisod siya masabtan through properties sa isa ka class or through the name. Kung feeling nimo nga ay maglisod og sabot ang kuan ni so butangan nimo notes para maka napoy guide ang kuan ba ang developer nga ay mo din siya. So mo to siya purpose na. Then lastly before making the final version
So ang diagram should be drawn on a plain paper and rework as many times as possible to make it correct. So dili gid siya ingon nga necessary nga plain paper, depende sa mo kung asa ka hiyang. So pwede sa kuan lang sa computer o pwede sa whiteboard, depende sa mo, basta ang purpose is you need to review the i-review nimo ang diagram. So review nimo, review and review para dili na siya diri nga diagram, applicable ni siya sa tanan diagram, di ba? Same ganina mga nasa guidelines. Ang last is you need to kanang ang thought man sa guidelines sa tanan diagram nga kung na discuss ganina, ang final step sa guidelines is to review para makita gini mo kung tama na ba jud siya. Okay, kay para iwas kay pag kada mamali man good, uh, yeah, especially pag kana jud ang basihan, which is dapat ang diagram man jud ang basihan during the development, mao jud na siyang basihan. If nay mali na siya, mali na maapektuhan na siya tanan. Pero sa ko siguro mostly man dili man kayo na may ginabasihan, for kuan lang man na siya for submission purposes. So depende, pero in kuan by the book or by the process, application development process, una jud dapat ning mga ingani mga diagrams before ang development, kay mas dali man ang development kung nana mga diagrams mo na lang man ni asabton sa kuan, kumbaga mo na ni ang prototype sa developer, prototype nga nakakuan, nakapapil or naka-docu. So man siya lang prototype, and ilahan na lang i-convert into code and atong system nga na gina-represent sa mga diagrams. So mo nang need siya ipang review tanan nga dapat perfect na gid siya, tama jud siya. Mga relationships tanan nga naa sa kuan, content sa isa ka diagram. Okay? So next, we have the screen design or the UI design. So kani siya is kuan na ni siya kaning guidelines or kanang recommendation when designing a user interface. So the screen design is very important since nadiri ang quality sa application ma-evaluated dayon, ma-evaluate dayon. So di ba pagkakita pa lang sa application o pagkakabalon sa capability, may ngano din ka pangita na di ba say man sa land bank kana makita mo gamit pa nilang system is naka-batch pa, batch processing. Ingon ka nga pangita ay wala UI, ay wala ka nang kuan graphical user interface, puro sa shell script, command line interface, pero wala ka balo ang security ana is grabe ka taas ang layer of security, perti nang lisod ka anon ang mga security nga gi-apply na. So di ba makuan din nimo, ma-judge din nimo ang isa ka application through GUI. So you need to kanang kuan pod you need to kanang give a kanang beautiful nga ay nindot nga kuan presentable nga kuan nga UI, kay para kanang mo bagay siya sa katong kuan jud ba sa imong software as much as possible nga dapat ang nasa UI kung unsay may imong first impression sa imong user, kaya dapat mo jud na nasa imong kuan, nasa imong sa imong software nga gi-develop. So as much as possible, pero naman jud uban nga kanang kuan kanang lisod ikuan ng UI, especially pag may mga functionalities nga lisod imbedan og mga kuan, mga design techniques. So depende ra po na siya, pero as much as possible mag-kuan yung presentable nga user interface. Okay, so these are the guidelines when designing a screen or user interface. First is you need to organize output or screens that are involved in the applications. So kato may mga gipang represent, pang display, dapat organize siya, meaning wala nagkagubot. So ang kani siya nga part sa, for example, sa mga dashboard, kani siya kay report sa mga kani nga card or kani nga division, kay kuan siya number of employees nimo nya. Ang isa ka part kay ang isa ka card or isa ka division sa imong design ay sa imong layout kay number of ay kaning kuan nimo kaning number of pila na ang transactions ana, and then sa isa ka na pud ka card or sa ka design kay ang isa ka layout may contain a lot of kuan man divisions man, depende sa imong design. So dapat organize siya, meaning nga kung asa siya nabilong dito gini mo siya ibutang nga division, kay lain pag mabutang siya sa lahi, di ba? Di na siya organize, hugaw siya tanawon. And then next is you need to standardize. So mura siya kuan, di ba, katong 5S katong sa paghinlo og room, pero lahi na siya. You need to standardize screen layouts and flows. So mga display location, sa input output, and then sa mga functions. So dapat mo follow ka og kanang kuan kanang standard, pero even though pwede man ka dili mo follow standard mo gani naka kuan sa mga kanang creative nga mga designer, so wala sila naka-follow standard, kanang gina-follow nila lang gusto nga design. So napoy uban nga nindot
napuyuban nga maot, so depende ra po na, much better nga follow kag standard kay nindot permanente. So standardize screen layouts and flows kung asa dapat ibutang ang mga buttons, mga functions, dapat ibutang ang mga katong representations lang, mga output. So kana siya dapat kanang kung asa siya nakabutang sa layout, you need to follow a certain standard, or ikaw kung feeling nimo nindot kay imong kuan create kanang nadyo kay creativity nga nindot sa mata sa uban, then follow it. So depende sa mo, as long as kana ang layout sa pagka-represent is kuan siya kaning nindot siya. Okay, dili siya kana libog. Okay, next is the design screen transitions to handle interaction. Okay, so unified pattern sa design every time nga naga-interact ang imuhang system or imong software sa user. Okay, so dapat ang design dili mabungkag, mostly ani kay sa kanang sa web laylay greso, mag-change og greso, mga guba ana, dili na siya dapat imuha nang ikuan tanawon ang design screen transition. For example, for maximize kanang labi na sa mga QA, ila jud nang ipagamay-gamay mo screen gikan sa dako, ilang hinay-hinay og pagamay, i-check nila ang kuan ang layout kung wala ba nabungkag. So ingana na siya, so you need to check those two kanang sa transition, especially during nag-interact mo user, kay basig for example nag-type siya pangalan nya, taas kay imong text field nya, natingala na lang ka ng lapas kaning nang lapas ang kuan bang yang gipang type wa natunong. So ingana siya, you need to check those kanang during nag-interact ng imong software sa user, so sa design nga imong gikuan. And then dapat consistent siya, consistent, dili siya kanang ingon nga nag-change lang kalit nga bisag dili need ang kanang pag-transition. So dili siya, dapat consistent siya as much as possible, consistent, pero kanang naay kuan kanang alive gyapon alive ang imong design sa imong system or ang kanang paglihok sa imong system. And then next is arrange display items on the screen. So same lang ganina sa organize, organize nimo, so mo naman siya nga term, organize ni arrange. So i-arrange nimo ang mga nasa mga display sa imong screen. So lain sad nga ang imong kuano, ang for example sa kanang sa man sa may nindot nga example, so actually kanang sa Facebook kani nga mobile, di ba, pag sa kuan ka sa Android kina sa taas sa mga menus, pag nasa iPhone kina sa ubos. So wala ta kabalo asay tamang arrangement ana, pero kay naanad naman ta nga na jud yung arrangement, so nindot na po na siya para sa tua. Kay do lain sad kung maghimo kag imong sariling kuan layout sa Facebook ka mobile niya, sa tunga ni may butang murag, di ba, lain na pud siya kung sa tunga ni may butang, kay interfering na kay siya during sa imong view. So ayan na siya, i-arrange nimo siya. Okay, and then lastly is design screen layouts to organize the information to be displayed. So same lang kaganina sa katong mostly ani sa transition ram gyapon. So ang screen layout dapat naka-organize siya sa, so design ang sa screen layout, organize information to be displayed. Sa kanya siya ay same lang dito ganina sa transition o sa arrange. Dapat ang layout sa imong kuan kay ang mga information is organized siya, dili siya bungkag. So more similar lang ni siya mga nadiri sa user interface design. Ang kuan jud pinaka common is you need to arrange jud ang mga contents, mga items kana sa screen. Okay, so dapat organize yan tanan. So those are the guidelines for designing your user interface. Okay, next we have country software or web software na pwede nyo gamiton to create a prototype or mga diagrams. So kung siya open source, this is called Pencil. So it is built for the purpose of providing a free and open source GUI prototyping tool that people can easily install and use to create mockups in popular desktop platforms. So nadiri ang download link, so kana siya. Examples mo ni siyang output niya, example sa Pencil. So built for the purpose of providing ito mo ragya mga definition. So sa UI ana siya mga represent sa gingana, I mean sa prototyping, and then also sa diagram, creative diagrams. So it depends on nyo, basta napon may ginagamit ka software para suggestion lang ni. Actually ang ginagamit na for creating ginagamit na mo for creating diagrams is i Drawmax ang ginagamit. So nindot na siya pang diagram,
ng Hydromax. I-suggest lang ako. Okay? So, mo to siya. You can use pencil. That's a suggestion. And lastly, we have the software requirement specifications. The software requirement specifications is considered as one of the critical phases sa imong software development. So, kani siya nga part, kuha na siya, it is a special documentation wherein tanan nga requirements sa imuhang software kay nakalist dire. So, unsa man ang mga naa sa SRS or sa software requirement specifications. So, we have I mean, why do we need to write SRS? First is you can get an accurate estimate of the cost, risk, and time cost. Kay makuha nimo ang kuan. It's because tanan nga requirements kay mabutang man nimo diri tanan nga requirements is naaman diri nga document. So maka-estimate ka og possible cost nya, makuan pa nimo mga risks nga possible nga risk nga mo arise, and then ang time pod nga ma-allot para makuan ang imong project. And then next is the client would be able to form their vision of the project more clearly. So makita sa client ang overview sa project. So makakuan siya nga makuan niya nga ay nga ni ding output ana. So ma-judge na niya daan nga nindot ba or unsa ba di kanang nindot ba ang output or need ba og changes ana. And then another one would be the customer, the developer will have the same idea about the product. So kanang mapag-check sa kuan sa customer and also developer if approved sa client or sa customer, so that then you would have a same you would be on the same side, or you have the same idea sa project. Kay if wala dili same yung idea kung lahi sa customer, syempre ang customer man jud ang kanang sundo nimo, di ba? So ikuha na sa customer, moingon na customer niya ingani siya dapat ilista ni siya. So mana siya purpose SRS. 4 would be it will help identify the optimal set of functions. So since naka-declare man diri ang kuan ang software requirements, so makita po diri ang mga set of functions sa imong software. Kay tanan requirements, most of the requirements kay makakuan mo jud na collaborate with set of functions. So makita nimo diri, ma-identify nimo ang mga optimal set of functions. Next would be it serves as the basis for the formation of other technical documentation. So since naman diri tanan requirements, makita pa nimo tanan ang ang other nga mga technical documentations. I mean kanang makita nimong overview mga possible nga it would be your guide in creating the other technical documentation through ani nga nga document kaning software requirement specification. Since na naman diri tanan requirements, so makakuha nimo ang overview nga these are the functionalities, ang flow, possible nga flow. So it would guide you in creating other technical documentation. Next is the development process will be optimized and time minimized. So depende sa requirements. Kay sa kaganina sa number 1 na kay estimation sa time. So pwede nimo makuan kaning ma-minimize or na kay mga slack time depende sa mga requirements. So since ma-estimate man nimo ang time, then you could you could adjust pwede ba siya mapadali or mas mahimo siyang kanang developer friendly. So ano siya. 7 would be there will be no duplication of task, since sa software requirement specifications is nakaisa-isa lang man ang requirements sa software requirements. So walay duplication, kay if na duplication makita naman na nimo dito daan. And since SRS will serve as your guide in creating other technical documentation, so expected nga wala jud mga duplication sa mga task dara kay ma-check naman na dara pa lang part. Okay, and then 8 or last would be allows you to structure problems to solve them easier and faster. So diri pod ma-determine mo ang mga possible nga mga problems, and then maka-come up ka og solution mas dali, or maka-come up ka og solution dayon. Kay since all of the requirements are naman set diri, so ma-analyze na nimo daan ang overview sa software. So if there are mga problems, then ma-solve dayon nimo mas dali. Okay, so I don't think if require mo kaning software requirement specification, but this is very important in the pre-planning of your project. So as much as possible you can implement this, pero if dili required, so
it's up to you lang pod. So during the sa kanang real life nga project development, it's much better to have a software requirement specification.